Lutaan. Wow! Iyo kaya na sinina. Oh. Ilan lagi? 69. Ma, person ka ni mo? Agay! Ha? Sada na? Pag-sure ba? Hindi. Di, isukod sa dobi? Ako naman siya. Ay, napapati na ito mo. Isukod sa gani, aro may guba ni mo. Siya, 199 na bitaw. May sige na. Hindi, dagan sa porta karon 199 naman. Sige, taro nga galig sukod kung may guba ni mo. May mapalit ni mo. Daw na kag nanay. Balik na. Agay! Itong tikani? Isaw naman ang sinina. Uy! Kita itong talaga.